Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariakan si iku agama Islam, naguskano sana mga bubayakan si iku agama Islam na panutulan akan sa kanu sa mga tutulan miaaloy o mga ulama. Agyang kaiya tutulan sa agyang kuto ang mga tao ang mga palalalim o di natigitan o tangarasi. Sa agyang kaiya kapenutulatan ron nayad na mapipikir tano saya na ang tanwa ikakuha isan dauan. Tano dan tano kagyang kaiya kapalalalim na isad na nagalabag adip kebebayaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayami aliw sa hadith kudusi na tigu wallahay mga uri penakan. Mata na tigu wallah agi ang kaiya kapalalalim na kinuwakan si iku ginawakan. O di na paman na dia kena ikabaya agi ang kaiya paman na kapalalalim nauba kano plalalim atigu wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariag yang kaiya mga tutulan na giisu mga tao lialimiran sulagi dira na kaaden na piyaki geda makiran den wallahu subhanahu wa ta'ala giyang koto kasiksaan iran o di na giyang koto mapapatut kasiksaan sa giyang koto agal bakiran sang kaiya dunia. Paganayro na mapenutulakan si Erkano na giyang koto tutulan sa giyang koto sakatawa bai pobre alokas. Paman na bai pobre pen na miya lokalokas pen. Giyang koto alokas sa bai pobre na mimbelay sa kaniyan sa lawig o di natigtan wa mimbela-bela yang kutua bai sa giyang kutua darpa amadaya paman na si iniyan pimbelay yang kutua lawig yan sa giyang kutua madaya mamamayas adarpa yang kutua kaya pakambelay niya nun nabada na miya kaum agyang kutua isa si iku mga datu mga uluan namin belayar umambusagi ang kutu adar pa sa miya kapia-pia amansiyon. Paman na kagi sumang ada to na ada na mga tamukiran na miya kalabul-budagi ang kutu adiran di kapakam belay sa miya makapia-pia mga walay mansiyon na tigitan. Na miya siringan niya na agyang kutu walay agyang kutu lawig agyang kutu loksa. Miya kasiringan sirat. Dia kutua kaya pakasiringan niran. Nasi iku mga pedagawi nagyang kutua datu na inilay niyan udi na tigitano wa pituwa pa niya nagyang kutua mansyon niyan. Pia magilay-lay niya na tigitano. Na ednariya kilay niyan no mga pagariakan na tigyan na mata nagyang kaya mansyon na kan nakapaman na miya kapia-pia awalay. Nabanian din na miyay layagi ang kutua, lawig agi ang kutua loksa. Saging kutua kapagilay niya nun, saging kutua mansyon niya na miya ilay niya na adna lawig, matatago saging kutua, ubay agi ang kutua mansyon niya. Napitiro yan saging kuto, sa kataw si iku mga sundaro niyan. At tigin na anta akir kagiyang kaya paman na lawig, maubay sa giyang kaya mansyon na kan. Na ini sembagiran kaki katawan irano tuwa tigin nagyang kanan alawig narakanan nagyang kotoa baiya loksa. Na ini suniyang pa nagyang kotoa mga sundaro niyan. At tigiyang kiran aanto na ilayan yuron. Bagiang kanan na lawig bagiang kanan na lokas na bapakarata sa bunta lagi ang kaya mansyon na kan.
Ana lagi nanan so paman na iraan na miyakatamu kami belay sa miyakapia-pia na wad na paman na may aabay o di namin dedeketagyan ko to walay niya na tina miyakapia walay ka na kay nurong panaya kitaguagyan kaya miyakarata-rata walay miyakarata-rata alawig na isa panaya paman na kekuan tanu sandauan awad na riya paman na miyakatamu ko nakiipmulay kaki sama pian na din kau nakipakarata agyan ko to masiringan na ka agyan ko to mga lawi udi nga kabay agyan ko to ada na masiringan na ka amarata iwalay na ada na mga derpa apaman na aya kesiringan na kau nagyan ko to mga laita mo na naki paman na pelalawan na kanudun sa kape walay na tigyan nagyan ka iya walay aloks natitud na ko pekarata ibuntal sagyan ka iya paman na miya kapia-pia mansyon na kan na ini sembagap man nagyan ko to mga sundero niyan na tigyan na uway dato miya kapia-pia nagyan ka iya walay ka gian ka iya mansyon na ka dead na bas ikurang kami subra agian ko to katain uga idet tigiran na miya ka binasaunden agian ka iya lawig agian ka iya loksa na tiga agian ko to adato agba ani wagian kanan awala yagian kanan aloks lawigian gaba ani wa ani usagian ka iya paman na mansyon na kan nakatawa na kagida sudah to na ayam yurdir na sumanga sundero na magaan sumagaan na giba ira na riya giyang kutwa wala giyang kutwa loks paman na giba iran nakagi ko magbairan na mimbelingan naman bu agyang kutwa lokas mialing agyang kutwa lokas sa dudukawang penari kapaman na punsa agyang kutwa galabakan yan nagyang kutwa lokas na miele ni nagyang kutwa katitindagan nagyang kutwa lawgi na miya daong sulawigyan niya daong kagikino nagyang kutwa mga sunduro dato na iniso yan sagyang kutwa mga sunduro dato at yan na anta e kominoa si ikulawigagan anta e gumiba sagyang kaya lawigagan na inisumbugo mga sunduro na tigina na sudato inisuguyar kami apaman na kuan sa agyang kaya lawig ka. Gabaan agyang kaya lawig ka. Na iniso ko nagyang kutwa ba apaman na mararat aginawa niyan. At tigin na anto na isabab. Ino niya nagkakaidi agyang kutwa lawig ka. Na inisumbugira nun. Nakagiyas sudat to at tigyan na aya ilayan niya nun. Nagyang kaya mansyon niya na miya kapia-pia. Miya kataitay da mansyon. Na pagkabinasaon sa biyo. O to naman, pagkabinasaon sa biyo, agyang kaya, lawig ka. Nagyang koto ko na kaya nagaw nagyang koto aloks. Apaman na dudukawang pa na po sa agyang koto agalabakan yan. Na gibaon nagyang koto alawig yan. Ayabu ini gibaon nakagipaman na pagkagaba sa biyo. Ay ayad na paman na sukada kalaniman to. Nayad na paman na iniuman niyang pasagalabag yan at tigay nagyang kaya biyo. Wipe mulay ako na miya kapia-pia biu. Si itigo sa giyang kana na mga popuro adarpa. O di na giyang kutuwa miya makapia-pia adarpa. Mga pagaria. Giyang kaya dunia na mata anak adita no saya. Adita no saya ketatap. Nanapaman na adita no akidi mabagaya sa lugar. Uway. Na iman to penama mbelay so sa katawa paman na manusia na ayad mamususurong na giyang kutuwa pa diyan natin na ilayang ka amay ka sa kaning bulay. Kagiang ko to paman na dang kamatago sa giyang kana nawalay kana singa kilay sa giyang ko to wala paman na nagidu miya ka plalawan na giyang ka iya kauyag-uyag sang ka iya dunia na miya nga niya ki mga pagari agiyang ko to aloks anto na ini pamangan niyan kagi miya lalim sa kaniyan ay tutulan tanu sa nagiyang ko to paman na so mga palalalim sa giyang ko to paman na kini pamangan ing kiran nagyang kini pamangan ing kiran ini pamangan isira nagyang kutua miya lalimaran si iku Allah subhanahu wa ta'ala nalagi nagyang ka enoks anto na ipaman na pamangan niyan si iku Allah subhanahu wa ta'ala tigyan na ya Allah ana kuntu ghaiba fa aina kunta anta ya rabbul alamin tigyan kutua loksa ya Allah
nagiba agyang kaiya walayakan. Kaya kaida nagyang kaiya lawigakan na dako sa walay. Paman na siya ko sa agyang ko to agal lebakan. Ugay iti na ya Allah. Nasus katigin na anda ka matatagwas kay kadanan o lango-langwan o mga kaadana ka. Sakay makababantay, makasusaksi sa giyang kutuwa, kaya ba sa giyang kaiyawalayak. Naya ko na miyaswa mga pagariya na giyang kutuwa, kaya pakapasa de mga niya giyang kutuwa, bai alokas pobri. Paman na, kaya pakapasa diyan na mamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala. Nafaqallaballahu al-qasra ala man fi. Na sumambusu Allah na iniidin niya na giba-giba yan naman agyang kutwa sulda agyang kutwa walay agyang kutwa datu agyang kutwa mansyon yan na giba-giba din wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutwa tago yan. Lagi din na ng mga pagariya. Paman na dita no pikir ni kagi paman na adin na mga tamukutan no na uwad na kia paman na miyasiringan tano si kung mga tunganay tano. Apaman na pagkabinasa sa biyu, buntal si kung mga walay tano. Na nasaba-sabar ka no. Babadin na paman na maswayan agyang kaya tutulan. Uway. Agyang kaya sakatawa ba iya lo sa paman na pubri agi ba ira nagyang kutuwa. Lawagyan na miya mangnis kanya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Dira katano mapadala magyang kaya tigu sa eda mata pobre. Uway. Anto na rin mga pakasaltan. Bari pa man na ay nimbo watakasang kaya dunya na baka milyonaryo din. Uli na api apa na milyonaryo ka na. Di din nakikupa kaya agyang kuto. Uba ka matago agyang kuto kapangimpuruan. Uba ka tekabur. Uba ka pelalalim. Uway. Na gina ni paganaya tutulan tanong sa agyang kaya oras. Apa man na tutulan sa agyang kuto alok sa iya pobri. Amya siringan niya nagyang kutuwa dito palalalim na kaya binasaan niya nagyang kutuwa lawig nagyang kutuwa bay. Mga pagariada nakaskanwa sila man na mga pagariakan lagi nagyang kaya dibubantay sa nagyang kaya masa way. Si Said Lumna, si Janna, si Alexan, si Thompson, si Ali Muhammad, si Bin Nur, si Muammar, si Masabar, si Nafisa, si Samia, si Jannatin, si Almayra, si Sinaida, salam rakanulang na mga bangsami, si Kasan, si Kasim Hasan, si Fahad Amirul, si Bapaian, Awataian, si Jamal Salah Abu Adham, uway. Neno ka salam na kasano sa giyang kaiya paman nakapakapasa da giyang kaiya mga tutulan tano. Ikadua mapenutulan tano na adun na isa ko mga palalalim. Paman na isa man na palalalim. Tanto din ako mapuro katakaburat tigitano. Paman na palalalim na takaburupan. Diyan ko tuwa sa kataw sa diyan ko tuwa mga palalalim na inisuguyan sa diyan ko tuwa mga mamanian. Paman natigtano ada to na mabuha mga eskortian. Inisuguyan sa giyang kutuwa mga eskortian alansang aniran. Paman nataguan niran sa lansang agiyang kutuwa pagukita na giyang kutuwa bai. Naman pagikitiya rin yung mga pagarya uba ayap kalalim yun na mga bai. Mataan din. Ayapan ba paman na mga luksa mga bai. Malubay ang isu mga bai. Sa lagi dagya kaya penutulan tanong. Sa katawa paman na takabur palalalim ay nisuguyan si kung mga ngunguda niya, ng mga eskortiya, ng mga mama niya na tira na lansang ini wagyang kanan na bai. Nakalansangan ni watigyan na dakapaniyupan. Kuha niyo. Ka renga saan tanong. Naman ito. Paman na renga saan nira nagyang kutuwa bai. Nagupaman na kuha nira na kasablawan niran. Asarbuwa paman na ma-enjoy siran, pagkasingasiran, nagyang kutuwa paman na piyak ida kapiyan nagyang kutuwa bay. Kagi kumada kapagyang kutuwa mga eskortian, at kita no ang mga bataian,
na ini sugu iyan sagiang ko tua mga bata iyan bijar riha at tunde ni rampan tuyu keniran paman nagiang ko tua kaya ko eraw na pituyu kiran nagiang ko tua bai yang ko tua kaya tuyu kairan sagiang ko tua sa katawa bai na miyat turu iyan yang ka iya bai na miyat turu iyan sagiang ko tua paman na palalalim at tigan na ittaqillah na kalakan nakaswallahu subhanahu wa ta'ala inong karakan na ya ikidia anto na miya sila kan sirka. Paman na ayabu tua den na ba miya sila gyang ko tua bay. Ayabu paman na anta pagyang ko tua detu apala lalim na an paman na aniya na maku kasablawan na gyang ko tua bay. Aniya na paman ano pa kasi nga. Why? Ano pa kayinju gyang ko tua detu. Nagyang ko tua kaya tiro nagyang ko tua bay. Aliyalimiran paman na lihansangan ni rampan na paman na pituyuki rampan na tiyan nakalakan nakaswallahu subhanahu wa ta'ala na danyan din na ilay agyang ko tuwa dato yang ko tuwa danyan na kailay agyang ko tuwa dato na init tarusiran din naman ito mga raratad na ula-ula paman na tigtanwa miyang makaratarata ini ada tagya kaya paman na pagkakaid sa agyang kaya ba na ini tarusiran din nagyang kutua katotoyo ka nagukatutunda iran sa agyang kutua bay. Nagyang kutua bay nadis kanyan din na paman na mga ngapian. Apaman na ignakiran din nagyang kutua kaptuyo ka iranon. Paman nagyang kutua mga tao paman na pagkakaid na ikalakiran sa Allah subhanahu wa ta'ala. Ugi nagyang kutua sa katawgiran na daniyan din targi nagyang kutua din yan di ka tuyuka. Udi na isusugu ya sa gyang kutua mga nguda ni nagyang kutua katuyo kairan sa gyang kutua bay. Nakagiya ko kadaan din sa bagar. Agyang kutua bay ya pituyukiran na ini puro iya nagyang kutua ulo niyan. Miyaw na paman na miyaga pasiku Allah subhanahu wa ta'ala. Ini puro yan nagyang kutua ulo niyan sa langit. Yang kutua ba iya? Ini puro yan nagyang kutua ulo niyan sa langit. Nauriyan yan na pitero yan. Miyaw na, paman na si idin na miya narigag yung kutua ba isiku Allah subhanahu wa ta'ala. Oy. Agi paman na suwallah na pitero yan na tigyan na da'watul madlumi mustajab. Igira ayam miya mangni nagyang kutua miya lalim na magatus ka porsinto na tiriman wallahu subhanahu wa ta'ala. Ginanit tanu dan tanu. Basta asumya lalim na ayam mamangani si iku Allah. Na api antun ana na kaadin. Apaman na miya lalim na mamangani si iku Allah na tiriman wallahu subhanahu wa ta'ala giyang kutua panganinya. Tiga giyang kutua luksa giyang kutua kaya pamangani si iku Allah. Qulillahumma fatiras samawati wal ard. عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. Ayan man ini mga pagariya miali sa suratu Az-Zumar. Naturuan kahay Muhammad. Ya Allah miyadin si iku mga langit nagu su mga lupa. Nagu katawan niyan sumigagay bagus sumapayag. Alim al-ghaibi wasyahada. So Allah nakatawan niyan sumigagay bagus sumapayag. Mataan niya Allah sakay kukum si iku mga uri panakasag yang kutua diran di suran-surangan. O di na paman na diran na pag-isa-isa na tigitan. Why? Na ini sumpato na giyang kutua lok sabay. Allahumma in kana hadha ar-rajul yadhlimuni. Upama katigan ya Allah. Kugiyang kaiya mama. Sumiyugo sa paman na lansangan ako. Nagusumugo sa paman na sumiyugo sa giyang ko tuwa. Kaya tuyo karakan. Nagupaman na kinuha ko ira nakasablawan. Na miyalalima ko niyan. Fakudhu. Na paman na imatayang kad. Naman naging ko tuwa pangin. Naging ko tuwa ba o pamaku giyang ko tuwa mama palalalim. Na paman na inisugo yan. Naging ko tuwa. Kaya tuyo karakan. Nagupaman na kinuha ko ira nakasablawa, nakasandigan. Na miya lalima ko niya na imatayang kad. Anto na miya so mga pagare. Giyang ko tuwa, kaya pakapasad, mamang niya giyang ko tuwa bay. Na penutul ng mga ulama abadin. Miyauteng giyang ko tuwa. Dato ay ni pamangan niya si iku Allah. Miyauteng. Na paman na dad na banyawa. Dad na mula kayat. Niyatay niya giyang ko tuwa, ora sa giyang ko tuwa mama.
Naman agiang ko tuwa paman na kabagragiang ko tuwa panganiagiang ko tuwa paman na mga tawa miyalalim na pagigtiar tanong mga pagarian. Wad na miyalalim tanong na napaman na sangka iya paman adam pa na malalambo mga umur tanong na pakaruduun tanong na pakakasuin tanong agiang ko tuwa paman na miyalalim tanong si ko mga pagaritan wa mga Muslim. Pakakasuin tanong kira. Ayay katulwa tutulak. Ama penutulakan sirakan nung kagiyang kaya oras na paman na mga gagaan. Na ayay katulwa tutulan tanong nagyang koto adna sakatawa mama. Amiyay niya nagyang koto mama paman akapuputulan sa lima. Paman na ayad na miya putulon nagyang kaya paman na barukan yan. Lima niyan. Agyang kutua mele niya na mama akapuputulan sa lima, nadis kaniya di mananalo. Anto na ipananalo niyan? Ay pananalo agyang kutua mama aputuli lima. Natigyan naman raani fala yazlimu ahada. Sanda tigyan sa pakailay sa agyang kaya betadakan. Akapuputulan ako sa lima, naubas kaniyan pelalalim. Ubat tigyan na pelalalim. Sama no to nagyang kaya mama, nalagi do penapaus. At tigyan na ilay no agyang kaya betadakan. Kaya putulan ako sa lima, nasa kanwat tigyan na pakailirakan na ubakan o pelalalim. Anto na itutulan nagyang kaya mama aputuli lima. Nagyang ko to amya kailayro na inisi yan. Sige na, ya akhi, makisatok. Hayat tigyan na pagari ko na anto na basi tutulan si Erka. Ino ka na nagputuli sa lima. Natigagyan ko tuwa putuli lima, amama atigyan na ayat tutulan rakan na piyak kamamsa. Piyak kamamsa atigyan nagyan kaya tutulan rakan. Si atigyan si iko muna, na bata-bata ako atigyan, udi na gumagalabak ako atigyan sa gyan ko tuwa mga tawa, mga tangarasi, mga palalalim. Kuntumin Ani kuntu min a'wani zalama. Siya ko atigyan na gumagalabak si ko mga palalalim, mga dato. Na, gira mo mga pagarya, adin na paman na miyasi matanwa, paman na si makagagalabag sa giyan ko to mga dato, mga tangarasi na, piagyan ko to mga bata-bata yan, mga tangarasi pan. Sumasayan. Kagi paman na, adin na kasasarigan nila na pagabangkiran. Naman ito, nalagi dagyang ay tutulan tan. Apaman na si gumagalibag sa giyang kuto, apaman na mga datu, mga palalalim na api mambugyang kuto, apaman na mga eskortiya na mga bataian, apaman na mga palalalim mabu. Sa giyang kuto atigin na oras na miya kay siyagda na kanatigin o di na miya kanatigin na giyang kuto sayadan. Paman na giyang kuto atigtan wa mangingisda, ayakaw yagan yan na kapangisda. Nagyan ko tuwa, kailaya ka nung natigiyan na, natigiyan miyakuan yan na miyakalalasda. Paman na miyakada ka, agyan ko tuwa paman na pangingisda sa miyakalalasda. Miyubay ako ron natigiyan, na ayatigiyan na pitero ako nun, na aati ni hadihi samaka. Baga nakarakan nagyan ka na miyakwa ang asda. Paman na tigilan yan. Oy, pelaliman niya nagyang ko to asda. Baga nakarakan, lagid na nagyang kaya paman na mas. Au punad na maluwad na sa sarigan niya, nalangon din na paman na kila niya na kuniyan. Bangarakan di baga ka paman na matay ka, o di na paman na tunasan na ptero niyan. Pangangalaki yan sa giyang ko to mga lulubay paman na lagi dagyang kaya punutulan tanwa mga pangingisda na. Ayaw ko na rin isumbag nagyang ko to pangingisda. Natigyan na diya kan rakaim bagay agiyan ka iya sada amyakwakan. Kapusaan na kan na iya swarga iyan kauto paman natanaw din niyo agiyan kaya pakokitian natin na pusaan na kan na kasuarga iyan nagyuto atigyan panggusto na kan si ko pamilya ko. Gyuto atigyan gusto o pamilya ko. Ayak kina ni paguyag. So kaya nagaw nagyan ko to mama kuan niya nagyan ko to sada na unian na tigitano unian bede na sonto ka. O di na tigyan na tigitano abanian din na binto nagyan ko to mama. Na
tigil yan na kinuha niya nagyang kutwa sa daiyan. Naman ito. Tigil yan na kinuha niya nagyang kutwa sa nagyang kutwa pangingisda. Na miyaling nagyang kutwa mama. Miyaling nagyang kumakuha niya nagyang kutwa mala sada. Ada niya din nabayadi ka kinuha niya lialim yan. Na miyaling. Na penutulan niyan. Kagiya-tigiya na kumaling ako. Na kikabaku atigiya nagyang kutwa sada. Naman ito, kikabagian ko tuwa sada, apaman na kikabiyan agian ko tuwa tinduro agian ko tuwa mama. So atigin so kaya kakaban yan nun, miya kabagabagrat tigin na kaya kakaban yan nun. Nakagiyan ko makaumako sa walay, aibatada ka nagyan ko tuwa sada. Na miya ilaya ka nagyan ko tuwa kakabiyan rakan, kakikabiyan nagyan ka iya tinduro akan. Na dia ko natigyan na tengka sa masakit, paman na tigtan kaya sakit na tanto agian ko tuwa mama. Taman sa dia ko tigin turugun. Dia ko tuwa paman na kagagawin na dead na tigin na ini turugurakan sa agian ko tuwa. Kagagdamakan sa agian ko tuwa paman na sakit. Kay kabarakan na agian ko tuwa sada. Kagiya tigin na kumapita na sumiyong ako sa doktor. Min doktor agian kaya mama. Apitero akan agian ko tuwa paman na kapsikit agian kaya tinduro yan. Tigagian ko tuwa doktora kaya bisa anagian kaya limang ka. Naman ito. Kaya bisa anagian kaya tinduro ka. O di ka na tigyan na yapotula, agian ka na natinduro ka, na aya ke potolo nagian kaya limang ka. Aya da tigyan na ke potolo nagian kaya paman na paladka. O di nagian kaya paman na lima. Agia paman nagian kaya Anton ini. Betul saya. Taman saya. Paman o di na na yapotula na kelat lagi yang kau bisa nak ya ke potolo lagi yang ya taman sagi yang ya tunai betul saya lagi yang ya paladian why namanya mimikiran aku atigian na piotula kan lagi yang kau tua tinduru akan sa lagi dian din so kaya potula ko sagi yang kau tua tinduru akan na kenapa miapia agi yang kau tua kagageda makan sagi yang kau tua sakit kabadan atigian na miat takap Badi na miya takapagian ko tuwa kapsiki tagian ko tuwa lima kan. Paman na kino nagian ko tuwa tinduro yan nakikabagian ko tuwa sada. Na badi na paman na miya takapagian ko tuwa magagada miya na sakit. Sa paman na dad na tigi na kapipi aginawa kan di na paman na dia ko din tengka sakit. Na pituro paman nagian ko tuwa paman na doktor. Poto lang kau na tigi nagian ka iya pala deka. Kau din kau natigyan na potula na kepoto lagi yang kana na tama sa siko ka. Kau tu paman na YouTube man i-opera yan na kadua. Potula kau natigyan kau din kau na potula na si ketama lagi yang kau tu ka putula sa yang ka iya limang ka. Na piotol yan ng pamanay. Agi yang ka iya paman na agi yang ka iya liman yan. Na lagi dia din mga pagaria. Kenapa miapi agi yang kau tu kegedamian na sakit kabadin na miaguman. Agian ko tuwa paman na sakit magagada magian ko tuwa mama. Nasumiyong ko paman sa doktor. Napitur paman nagian ko tuwa doktor. Potulang kau nagian ka iya taman sa siko. Kau din kau natigyan na potula. Nasi ike potol sa gian ka iya baru ka na ka. Kaya miya so mga pagarian. Napiutol yan paman nagian ko tuwa siko niyan. Taman si sa gian ka iya siko. Nalagi diyan din ng mga pagaria. Ada din mada agian kotu kapsiki agian kotu alemania. Dadin mada. Miya potolo so tinduro yan. Piotolo panagian kaya lemanian. Piotolo panagian kaya tama sa agian kaya sikunian. Na badan na puguman agian kotu sakit magagdamian. Anto na miya so mga pagaria. Mito mataman sa piotolo nagian kaya barukan yan. Diyan kaya barukan yan. Sa lagid nagian kotu akelew nagian kotu mama. Apaman na mele niya na mama apotoli barukan. Skanian no to. Apaman na miya potolo nagiyan ka iya paman na aliman yan taman sa barukan. Pakala li ba'dun nas nakagiyan ko kaputulan salim agiyan ko to mama taman sa agiyan kaya barukan yan na inisens kanya ng mga tao. Antun absi saba pa inwa paman na kaputuli agiyan ka iya limang kataman sa barukan. Adi ay inisi iya nun prilaya ko niyo. Ay inisi yan nun. Iniso ng mga tao na antun absa tigiran is sabab akyagdamang kasagyan kaya masakit.
inu to paman na inu kau tu gedam sa mini taralwa kasakit. Namya panutulian no nagyang ko to paman na kaya agawan niyan, kaya laliman niyan sa gyang ko to pangingis kinwa niyan no nagyang ko to asda. Ada niyan na bayadin. Napitiro nagyang ko to mga tao. Upa maatigiran kugyang ko to kaya ko ang kasagyang ko to asda gyang ko to mangingisda na kaya suya na ka. Kaya suya na ka sa kanya natigin na bangkad no tubidi, biga na ka sa arga, agyang ko tuwa paman na senda iyan, dan kaun agawa. Nakana ba man natigin na kapoto lagi ang kana na limang ka, taman sa barukan. Naman to. Kagi, ginaman buwa pumimikiran ta, mga pagariya, mga bubayakan si kuwagama Islam na inuto, aya gumidam sa masakit na giyang ko tuwa liman niya, ayun inikawa, inikawa yan sa giyang ko tuwas, ayun inikuwa. Na imang buwa pa man nakasiksaan yan. Na pa man na miya po tulo na giyang kayaliman yan tumang para sa barukan. Sa giyuti pa man na Peter o nagiyang kutuwa mga tao. Watigiran ubang kada na kiyasuya giyang kutuwa padagang sa seda. Mangingisda. Nabang kada tigyan na biyadi giyang kutuwa arga giyang kutuwa seda yan na di man natigiran maputo lagi giyang kutuwa limang. Na panabnar kanud na papasangi kapang wakwa. Sa diniyan raka na nanayawan yun na giyang kutuwa paman na giyang kutuwa bedal sambi agiyang kutuwa dini yun di kapangwa sa giyang kutuwa dini yun ka kanaba tuturuga su Allah subhanahu wa ta'ala mga pagari mamimikiran tan na piluba ka na tigi na giyang kutuwa mama kagigiti minimo sawira ka na paman na piluba na giyang kutuwa kirig sa giyang kutuwa sada na piluba ka na tigyan na ay no miyato niyan nagyang kutuwa paman na inagawa niyan sa seda miyato niyan nagyang kutuwa pangingisda na pianutulian no nagyang kutuwa kaya rasa niyan yang kutuwa kaya poto lagi yang kutuwa tinduru yan gyang kaya liman niyan gyang kaya sikon niyan taman sa miya ko mas gyang kaya barukan niyan pianutulian nun naguda niya ro tama na mga pagariya ka piangangarkan niyang panagyang kutuwa agyang kutuwa naman nagyang kutuwa guni na takaburo Guni na paman na mapeda na daabaw na pakaraw. Nato na miyaswa, miyangin puruan na ini buba wallahu subhanahu wa ta'ala sa agiyang kutuwa. Padigang sa seda, kapaman na kaya pangangarkan yan, agiyang kutuwa. Kaya dula niya natigitano. Diula niya agiyang kutuwa ay agiyang kutuwa. Mama, apaman na piangangarkan yan agiyang kutuwa ay agiyang kutuwa pangingisda. Naguguro o kiyan din. Paman na pengguro o agiyang kutuwa mama. Dan yan din tangka ay agiyang kutuwa paman na gidam yan na masakit. Nah. Inarang ko nagyang kutuwa padigang sa seda. Naman nagyang kaya mana mga lulubay ang mga tao na tetaman nagyang kutuwa kapi paman na kasabar at tigitano. Benar din ko kelalim na sasabar-sabar niya no tuway. Na panahani na inar niya nagyang kutuwa mama sa gyang kutuwa kapangarkin niya sa gyang kutuwa iniyan nagupaman nakapungguro kiyan. Pakulto na inisi iyan nun. Gyang kutuwa paman na kaya putulan sa lima na inisi niya nagyang kutuwa inagawa niya sa seda. Hal kunta da'awta bisay. Bawat tigin ini pamangan ni si ko Allah. Anto na tigin ini pamangan ni kasi ko Allah. Nakateso, piyangan ni agiyang kutuwa padagang sa seda. Tigin na, ayat tigin na Peter akan. Allahumma inna hadha taqawwa alayya bikuwatihi faarini kudrataka fi. Ya Allah, kadandanakan. O pamakagiyang ka iya mama, atakabur, palalalim na sabab sa giyang kutuwa paman na adna panariganian kagi paman na miyaw na miya tirutano gumagalibag si ko mga palalalim paman na tigtano paman na adna kararandaan yan o pamako paman na tigla ko niyan sa giyang kutuwa paman na kaya ko aniyan sa giyang kutuwa sada ka sa giyang kutuwa paman na sarigian sa giyang kutuwa ginawa niyan faari ni kudrataka fi. Ya Allah na pakiilay na karakan nagyang kutuwa kapagagang ka. Gito'y paman na ini pamangan ni ron, ini pamangan ni agyang kutuwa paman na sakato mama sa agyang kutuwa kaya ko aun sa agyang kutuwa sa dayan. Na paman na pakiilay man bu Allah subhanahu wa ta'ala agyang kutuwa kapagaganian kagi paman na piyakasukit yan agyang kutuwa mama taman sa miya potun agyang kutuwa barukan yan sa mga pagariya. Kaya miya panutulutan no na mga tutulan na yan sa giyang kutuwa mga palalalim.
na inutan waya punutula ka kalo-kalo na ba makapamimikiran sa mga bang sa tanong paman na ayagel bekiran nakapalalalim o di nakapangarasi o di natigitan wakapamages adman na pa mga tawa paman na mapasangi kapamages o di na paman na anto na asa na paman na karata ay parangay adi na ni manggel bagsagyang kutuwa mga pagariran. So man sumiyalalim nakate miya panutulutan wa o pamako miyalalim ka kaya lalim ka sa lupa. Sabab sagyang kutuwa karata iyada tagyang kutuwa paman na kuminuon. O di na anto na asa na paman na kinuan yan si Erka na pika paman ni si Allah subhanahu wa ta'ala. Kagi paman nagyang kutuwa ka pagani ka si Allah o pamako titu-titu miyalalim ka. Akin agyang kutuwa kabenar ka na sa Allah subhanahu wa ta'ala na tarimaan niya nagyang kutuwa paman na pangani agyang kutuwa miyalalim. Naman nagyang kutuwa penutultan wa pagani lokas agiba agyang kutuwa walay niya. Lawig yan. Miyamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala na minitaya ka mambu agyang kutuwa sulda agyang kutuwa mansiyo na agyang kutuwa dato. Ikadua pianutulutan ba iya paman na kinuha apagerg diman na miyamang ni si Allah subhanahu wa ta'ala na sagyang kutuwa kaya pamangan niya na miyuteng agyang kutuwa paman na alomyali mo nagyuto ni bambu kaya sa bumasa kaya patay ni nakategi ang kaya ikatulwa punutulun tanwa paman na ayad na paman na miya po tulo nagyang kaya baru kadian sagyang kutuwa kaya kuan ni sagyang kutuwa paman na dinian rak na gina na mga pagariya so miya lalim na si itano paman na pagnisi ko Allah subhanahu wa ta'ala kapaman na swalla na matituy kukuman swalla ay matitu sa kukuman sabar tano kadembu amasana paman na sutaw milalalim adan niya na pakarudua nagudan niya na pamangan niya rela si iku Allah nagudan niya pamangan niya rela si iku kinuan niya nun na adembu amasana pakaw makira nagyang kutuwa paman na rarangit wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariap sila mo sa ang mga pagariakan lagi dagyang kaya mga bangsa tano si ano tano to kagi miyataman si Jamal Salah si Amin Mailaw Subu-Subu si Kadi si Jannatin Abdul Wahid si Siti Haja Siti Nurain nagugyang kaya pagariang na si Alex Managsa si Hana Dibarusan si Padasari nagu si Norasya Dipatuan si Haji Khadija si Inda Ros si Lab si Tam Taguranaw si gaya mga pagaritan sa CDO salam rakanusan si Norasya Dipatuan mga pagaritan way sa CDO si Jam Arindig salam rakano salam rakanusan si Mimia Panggaga si Abu Marjanna si Salah Saripada si Jabir Mangundaya si Ayan Abdi si Nuraima Mapantas Haji Amina Sarip Dipantar Sultan giyang kaya si Kuki Kak ako si Abu Abdillah si Samsia anito Amir Paganting si Najiha si Jack Minalang salam rakanulangon si Suwaidi Munib si Norma Sarip si Ruhaida Sarip si Absari Bayabaw si Oniko Atilla salam rakanusan Salima Ampaw salam rakano si Mario Mariam si Hasan Muluon Marami Badru salam rakanulangon si Haji Hafsa si Hamid Pendugar si Kuminia salam rakanusan langon si Raisa ako si Norlia si Nursida Shuaib si Abdul Dumadu salam rakano mga pagariami si Corulain si Raisa si Majna Kambat yang kaya bapakan masyaallah di mo tayo kaya bapakan selam na kan yang kaya bapakan si Engineer Jonathan masyaallah paning ko si wala mapipi ginawa niyo mga loksami nagupaman na siya pang kanu Allah subhanahu wa ta'ala nagupugumanumanan Allah subhanahu wa ta'ala so mga umuryo mga loksami si Saipo Abdullah si MD Sumon Pindulangan Madali Omar Makaumbus Alnor salam rakano si Anisa Mimbang si Sahani si Abdullah si Mila si Rina si Mila masyaallah mga tagay Mandaluyong salam rakano
si Lex Guro, si Kosari, Dumaring, salam rakano mga bangsami. Panginoon si Allah subhanahu wa ta'ala adna miya sagbetano saya anda uwan sa giyang kaya kaya panutulatan sa giyang kaya paman na tutulan sa giyang ko to mga palalalim nagugyang ko to miya lalimiran mambugyang ko to miya lalimiran sa pagandud na karakano so salam mga bangsakan. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.